Nindot pa kayong sabot na mo gabi nga mga ligo kuno mig dagat, pero ang ending naglamaw ra hinoon mi. Ayo gani kay na si Buskinsin. Sa dili pa ta manguhag butong mamalbas sa taon na kay persang taasa na day sa bungot pura man tagway tagiya ni wala yatiman sa atong kagalingon manang magpagwapo sa ta kay di baya basta-basta ni nga akong kauban ron mga gwapo ba yan ni mga tawhana lami untang mapiskan ko silang kagwapo di po pero bintahan na lang kay nagwapo-gwapo na tagamay sakto pag human ako pamalbas ni abot dayon si Erben dayon ning sunod pud si Mark sa nagistambay sa mi dire sabay kay ari man jud mi maghuwat dire ari man mi magtapok-tapok ari na lang mi nila magpaabot ug samtang nagpaabot mi nila timing na pinamaligya bodbod gipalitan man mi ni Jik-Jik nang snack na lang mi daan samtang paabot mi nila kay war ba putoy klaro ug manguban jud sila kay mga busy ra pa putong tawhana karon Gadan ko diya pa di kaon dag sa paghuman na mo snack nangandam na dayon ko sa among mga gamiton para sa lamaw nagkuha dayon ko gatas tupperware baso ug kutsara aron mandam na ang tanan karon kay wala man jud ni ngari ang uban kami na lang upat jud ani mamutong tanan ready na ang tanan let's go ako man antay mo drive aning tricycle kaso wala may mo video na mo lisod pod og kaning duha ka gwapo may atong pabidyohon may ikog mo puta mao nang si Jik-Jik na lang akong gipa-drive para maka-video pod ko ja paglabay na mo diri dapita nakita na mo si John Kirby busy jud si Jack Adjo mao nang di siya kauban amo karon delivery boy na siya sa Hello Hello ug naa may pa-deliver ug naa pud may gustong orderon adto lang mo sa ilang page na sila page nga Hello Hello chat lang mo kay dali ra kayo na sila maka-reply kay mabtikon kayo ng ilang mga staff labi na si Sherwin ug si Ma'am Merceline dili na sponsor ha pero ako nang i-promote kay amigo nako ang tagiya ja, balik ta diring dapita pag-abot na mo sa farm nila Mark ning largo dayon mi silang silingan kay naa kuno dito ang musaka sa lubi ja pag-abot na mo sa ilang silingan nilakaw pa day kuno ang musaka ug lubi maong ila pang gitawagan so mao tong nagpaabot sa raman mi diri karayo so nagkahinomdom ko wala pa man day mi asukar mao to ning tabok pa mi dito sa Pikas Karsada kay na may naninda dito na may tindahan dito kuno sa atbang nila dito na lang pud mi palit og asukar sakto pagbalik na mo nana ang musaka ja paghuman wala na mi naglangay-langay nagbaktas na dadyon mi kay ladyo-ladyo pa day kuno among baktasan kay hadyo pa kuno ilang kalubihan samtang nagbaktas mi na koy nabantayan na mo day po sila garden day diri sila tanom nga palidza ug naa po sila babuyan gabot na mo nakasaka na day daan tong manakaay dayon naghagbong siya botong paghuman gitistingan dayon ni Erben ug sakto pa tilaw niya sakto ra daw mao tong nangita dayon may pisto para adto daw mi magkusko sa botong so dire na may nagpisto sa kilid pero nagbantay-bantay ko kay basin ro na mugimaw nga kubra ani na maimpas dun mi ani la na. Sa bulan lang mo ito ano yung nagdaan mo kay kuan mo kay tumbler. pag humanog kuskus sa butong ning largo na mi dayon sa bahay nila Mark kay adto ra daw mi dito magtimpla tagbo pun mig doko-doko pag uli kay diri mi nangagi sa ilawom sa kapalidahan lami untayo na nag-harvest kaso naman din nagbantay nagdapat og pinuti sus tuhoy pa dud sa manata ang among dagan ani o magukuran mi pinuti pagabot na mo sa bahay nila Mark amo na dayon gitimplahan gibot nga na mo og condense asukal ug ice paghuman gitilawan dayon ako pagtilaw nako tab-ang pa man mao ding tabang kay wapa din nila kurawa mao nga ice na lang ilang gikuraw ja gitilawan ako balik kay goods naman yan ang utana po ko ni Mark goods na daw po unsa pa may dugayan atak na Yun, ka-take out pa. busog na Success. busog na baksan Yes, mga panlaw ba? oo na Oh, mga to na mi guys. wala na mi kay nangabusog na mi Busog na mi, sakto na ang karga. Bundat na mi. Loy ka sa mga pares na yun, Jack. oo